Sports News Blast. Sa balitang sports, gipadayag sa Alaya Malaluan sa PLDT High Speed Hitters ang piblia ka mga players sa Premier Volleyball League nga nahimong inspirasyon niya sa paghulma sa iyang professional volleyball career. Lakip niini si Brock Van Sickle sa Next Led Chameleons ang nakadaog na og tulo ka beses nga conference MVP. Gihingadlan usab niya si Gemma Galanza sa Creamline Cool Smashers tungod sa iyang kompleto nga abilidad isip wing spiker. Inspirasyon usab niya si Myla Pablo sa Next Led Chameleons nga nailhan sa iyang consistent nga scoring. Gipasalamatan usab ni Malaluan ang iyang mga kauban sa team nga sila ni Savi Davison og team captain nga si Kat Arado. Matod pa ni Malaluan, gusto niyang makatun sa ilang mga kalidad samtang padayon niyang ginapaayo ang iyang duwa sa liga.